guys, welcome back to our channel guys. For today's video guys, padung ta sa Helmana Mualbual Beach Resort kay mag year in evaluation ta karon. Na ako mga kauban guys ay nagluya murag ipanggutom siguro na. Hi guys, balanghoy guys, pagtindagana guys. Guys, so balanghoy. Happy guys. Happy guys. Balanghoy sa. Tingali din na mamalik ha. Thank you guys. Oh, sama ha. Oh, okay guys. Tagana ha. Mane pe, mane. Hoy, hatag dito. Mane. Para dito sikas. Okay, sa tamirbe. Uy, nakuloy mo. Mane oh, mane. Hatag lang mane. Hatag lang mane. Orange itlog. Guys, this is kamay. Guys, kamay oh, guys. Ana diha kay kamay. Kamuting kahoy amo. Anja ibalik sin kamuting kahoy ha. Kamuting kahoy kahoy. Ay, onya nang kuno nagkalakad, nagbalik. Nagbalik lang guys, ibalik lang ang kamuting kahoy. Nagbalik plastic lang na nagbalik diri guys. Hi guys, mahatag balanghoy. Abi na mo plastic ray mo balik guys. Daghan tayo na balik. Ganyan. Nakakaon ang tanan niya guys. Nakakaon ang tanan. Nakakaon ang tanan. Tapi sige. Din, emang kabayal din. Napaday daghan guys oh, abi na mo plastic line mo balik guys. Daghan. Guys, naabot na ta sa kuan guys, naabot na ta sa merkado sa Karkar. Ni stock over mi dire guys kay ari mi man niudto. Nya dugay kami naabot tungod sa ka-traffic, naabot mi dire mga alauna pasado naman siguro to. Alauna pasado na. Unya ang ila di ang kananan guys na day sa second floor. Karon pa ko ba wala man sa kukari dire ko. Nya manaka nami sa second floor kay adto mi mga on. Oh. Ako ni mga kaubanan guys, napay tawag-tawag ang uban. Mao ni ang ilang second floor diri sa merkado sa Karkar. Ang ilang kananan niya day sa second floor. O tawa o luag guys tanan guys. Si Sir Louie o si Ma'am Eve mao nay amo ang head sa maintenance ug assistant head. Niya karon kay sila among inahan ug amahan, sila mo pakaon na mo guys. Niya kami ari rami diri magatang sa lamisa kay kami lay kumakaon. Mga kumakaon ming tanan. Niya sila mo ay nag budget sa kaon na mo ron. O di ba guys? Atong tanawon guys ha o. Tawan nir. Tanawan nir o litson nir o daghan kaayo na sa ubos. Atong tanawon nir ang litson. O dako kay diri nir no luag kayo. Kani siya. O atong tanawon si kuan guys. Atong tanawon sila guys. Nasa silong ang litsonan guys. Nya ang ilang kanana naa sa second floor. Si Sir Louie og si Ma'am Eve. Ninaog sila kay mamalit og among kaunon. Ako gyapon ng mga kaubanan guys, si Norman, si Kuan, si Pearl. O tarang litson guys ay. Ang litson guys nas ubos. Nya munaog pa sila si Sir Ma'am ug si Sir ug si Ma'am. Kami diri ari rami diri sa taas maghuwat. Magwiting rami diri guys. Awan nir. Dili mag-uol kay na perting daghan nagbaon ni Delia. Night tinapanan. Ano pa di? Rice. Dagko ako na. No, kadagko guys. Wow,
kadako sa dani guys. Uy. Mag-rice ko ba? Nada pa kang nere oh. Ay, daghana. Oh, nagkakit ko. Naman si Baong. Ala ko. Basta Dito today mag-goal guys. Ako at yung Baong na akong mga kauban kaya dagang Baong. Di ba guys, taas kay among lamisa guys tungod sa among kadaghan oh. Taas kay among lamisa. Daghan kay mi. Aligre kay mi nangaon kay happy together with co-workers guys. Ug ang among head duha ka buok. Ang among head duha ka buok mao na nagbangka na mukaon diri guys. Si Ma'am Abe ug si Sir Louis. Na sila sa tumoy. Nasa Pikasay tanaw na to guys ha. Tara ay. Tapos tumoy sila si Ma'am Abe ug si Sir Louis. Happy pa lang, hindi pa lang hinay mo ito ba? Basta, wala. Guys, niabot na ta diri sa kuan guys, sa area sa Hilmana Beach Resort guys. Ako mo ito diri guys, sama oni ang lugar diri sa Hilmana guys. Ilang dagat guys oh. Nindot kayo guys, dagkog bato. Sayo ni sa punta guys, nanganaog mi diri guys. Ang uban nangaligo. Ang uban naglakaw-lakaw ra sa dagat. Ako naglakaw-lakaw ko diri guys. Unya ni balik og saka kay musuri ta, ari ta diri sa nga lugar. Now, nice kayo guys oh. Si Pearl og si Irene. Mo ni dagat diri sa Hilmana guys. Si Sir Louis. Ako mo ito diri guys. Ari ta diri agi guys kay si Ilsa. Si Buddy Ilsa nako guys nanawag kay na ako ni painit sa ilahan. Ya kami wa mami painit. Hapit mi diri kay na ako no sila'y budbud. Mangayo tag budbud nila guys kay daghan silang snack. Kami wala mami pang snack diri guys. Mangayo lang sad mi kay nanghagad man siya nga na sila'y painit na budbud. Oh, balik na ta sa amo ang kuanan guys, staran. Mao ni nga building guys among staran diri. Mauni siya nga building na ami diri niya sila naa sa Pikas building niya karon guys nag games na mi guys braha nga naay kuwang laking ba nya daghan kay may dugay mi nakakakuan guys dugay bang makatagna kay wala pay strategy pinaagi lang ni og unsaon pagkuan nga mahumagdali ba ang strategy nga gigamit daghan kay mi diri nagtapok guys. Yakan ni si Ma'am Doris ba? Sige ko gingon nga ma'am, irog ma'am karon di sa lipdan ng kamera. Di man siya muhawa, amo na ang likod niya may musika kuha. O na si Kuan. Ang among leader si Kuan diri si Inday Gisa o si Sir Louis. Daghan kami diri gay magtapok mi diri oh. Kay magpili mi sa amo ang numero. Kaya kung kinsa man tong unsang numero ha ba nga nakuwang mo sulti dayon aron mo'y mudaog. Pero may mauwahi guys. Pero pagkahibaw na aw nakadaog mi street kaduha. Pero wala ra gud ganang games ra gud pinaagi sa pagtrabaho ug unsaon paagi nga mahuman og dali. Mo ni diri amo ang gibuhat diri guys. Daghan kay mi diri. Ang kunanggon mi unsang numero ha unsang kuan. Patupat mi.
Nya karon lain na sa damong giduwa guys, kana na sa tower ang amo ang giduwa diri guys. Lahi na sad ni siya pamaagi. Kanang pabarugon ang mga kuan, mga bolt. Himuon tower nya 7 ka sapaw. Tanaw. Hi guys, good morning. For today's video guys, kami guys mamauli na mi dire, last day na mo ron. Among check out dire kay 12 noon. Ya, bye-bye. Ari na mi dire. Mo ni among gi-istambayan dire guys. Ukusi to dito guys. Okay. Naas Dilia, na si Nere. Mo ni among gi-istambayan dire. Nya, diha. Mo ni kang Nere dihang area. Mamauli na mi guys. Mamauli na mi. Thank you kayo dear guys.